Mga mag-uuma sa Zamboanga City, nabalaka na sa posibleng epekto sa El Nino sa ilang mga pananom. Ano ang dugang detalye? Migamit na og tubig kanal ang mag-uuma nga si Aguileo Gonzales aron ipang buo sa iya mga ampalaya sa usa ka hektaryang tamnanan sa sitio Balinsungay, Barangay Mercedes, Zamboanga City. Nabalaka siya basin mawad-an og tubig para sa iya mga pananom tungod sa kainit sa panahon. Una nang gibutyag sa pag-asa nga adunay posibilidad nga makasinati og El Nino ang Mindanao. Ay, may masulan. Kaya lang may ulan mga 1 month arriba na el canal ta tormenta el agua. For example, sini El Nino sir kung sa mga remedyo. Na el remedio diamo no ay masotro a preposo. Ang pagbuhat og tabay usa ka alternatibong pamaagi aron makakuha og tubig. Apan gikinahanglan gyapon nga magkuha og water permit. Ang pagdrilling nga walay permit dunay multa nga 50,000 pesos. I'm going to ask if possible, our city local executive officer, our mayor, if we can make some exemption to the water permit requirement. Para total farmers lang man, I said, we are not giving this to the actual mga big companies. Giandamsab sa City Agriculture ang mga plano aron maminusan ang posibleng epekto sa El Nino sa mga mag-uuma sa Zamboanga City. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.